Usa sa mga karaang sementeryo sa siyudad sa Davao mao ang Wireless Public Cemetery. O kini nga sementeryo mao ang madali-dali nga maduulan sa mga Davaoeños kinsa sa mga namatayan aron mapahiluna ang patayng lawas sa ilang kabanay. Sa paglabay sa mga panahon, kumusta ang Wireless Public Cemetery karon ug unsa usab ang mga kausaban niini? Sumala ni Juan Esperancilla, ang market supervisor sa Wireless Public Cemetery, nga ang presyo sa cremation sa adult 20,000 pesos, sayot nga nag-edad og 12 hangtod 18 anyos 15,000 pesos, children nga nag-edad og 12 anyos paubos 10,000 pesos, pagpakrimit sa bukog 10,000 pesos, pagpakrimit sa infant 7,500 pesos. Sigun ni Esperancilla, ang presyo sa pagpalubong for compartmentalized niches sa first level compartment 7,040 pesos, sa second level 8,800 pesos, sa third level 7,920 pesos ug sa fourth level 6,160 pesos. Wala apil sa bayad ang lapida sulod sa unom ka tuig nga kontrata. Mato ni Esperancilla, subay sa inventory ana-ana sa 3,808 ang nalubong sa compartment niches, adunay bakante nga 434 sa 5th level, samtang ang usuary niches 7,252 ang nalubong ug adunay bakante nga 3,496 sa Wireless Public Cemetery. Gipasabot ni Esperancilla ngadto sa mga Davaoeño, ilabi na sa mga adunay mga minahal sa kinabuhi nga gilubong sa maong sementeryo, 220 pesos ang renewal mataga tuig. Sa Undas 2023, our public cemeteries will open at 6 a.m. to 10 p.m. No? From October 30 to November 3. So, kung merong mga queries, you can always come to our office. Subling nagpahimangno usab si Esperancilla ngadto sa mga mobisita sa Wireless Public Cemetery sa adlaw sa mga binatay, tumanon ang mga palisiya nga gipatuman sa lokal nga panggamhanan sa siyudad sa Davao. Alang sa Undas 2023, kini si Radyo Mandon Pulayaw, Tatak RMN.